unta ko'y pangutana kung mamatay ta kung adto sa impierno o sa langit, kaila pa ba ta sa atong mga kaliwat dinis kalibutan. Salamat sister from Rodrigo sa Pakidni, Minglanilla. Okay, may gabi tuwing suunan di sa Minglanilla. Brother Adam, Brother Jeff. Kanang gingon stereoly kung makaila pa bata sa atong mga kaliwat kung tuwa ta sa impierno murag ang ato mahinumdom na lang ta. Pero kung ato ta sa langit may mo kitang mag-ipon ta makaila ta. Kay sa atong patong Ginoo sa 14:2 diha sa Juan ingon siya maadto ko sa langit maguna ko ninyo dito mag-andam ako kanang luna alang kaninyo kay kung asa ako tuasab kamo karon kung di ta magkaila unsa na pagkaibaw nga 15 ni ibutang dinhi sa kanang kuan kanang mga lawak nga iyang butanganan wa ta makaila dili ta mag-ilan nay moral tagwa ani moral uy naluwas si kuan wa ta kaibaw mo na nga kita tanong kaila pero lahi na sindini sa ato nga malitan ng mga asawa dili na wa na kay katungod sa mga asawa nga milabot pa kay puros naman ta tuwa na sa langit. Lagi kay kuya magbugno ba labi na matay ka yung asawa musunod po tong kampit ilabay magabot ito mabinugno ay kinsay mo ang kunin mo mao bitaw nang nabalaan kasulatan nga kitang tanan unya nga sa langit wala na sama sa mga anghel wala na pagbinyo ay dili na wa na minyo kundi kitang tanan sama usa na ta ka naghiusa na tang tanan nga atong tumong mao na gyud ang atong Ginoo pagpahimuot sa atong Ginoong Dios nga tuwa sa langit.